Kung kagahapon sa itong Ebanghelyo, the Lord Jesus criticized that maladaptive forms of piety no, sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, katong pillars of their piety, katong fasting, almsgiving, and prayer. Iyang criticize tungod kay ang ilang tumong sa pagbuhat ni adto is not on kana bang dili pagpalambo silang espirituhanon nga bahin sa ilang kinabuhi, kundili aron pagpakita, pagpasundayag ngadto sa mga tao. Pagpasundayag, pagpasikat ngadto sa mga tao. Manang gi-criticize ni Jesus ang ilang intensyon sa maong buhat, mga sagradong buhat nga ilang gigamit aron lamang pasidunggan sila ngadto sa mga tao. Karon sa tong Ebanghelyo, again the Lord criticized the maladaptive form of praying sa mga ubang mga pagano. Because when they pray taas ang ilang mga pag-ampo. Namotong ingon gani si Jesus, sa inyong pag-ampo ayo daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-una nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Mao ni ang pagtulunan o mao po ni ang practice no sa mga pagano nga damor nga daghan kag giampo, damor kang dunggon sa Ginoo. Damor nga taas imong pag-ampo, damor nga maminaw ang Ginoo diha kanimo. Manang nakita ni Jesus ni nga dili ni mao, this is not how prayer must be done. Dili ingon ani ang pagbuhat sa pag-ampo o dili ingon ani ang pamagi sa pag-ampo na kinahanglan danghanon nimo ang imong isulti, taas-taason nimo ang imong isulti para dunggon kas Ginoo. Manang ningon gani si Jesus, no? Ayaw paningon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan. Bisan gani wala pa mo nangayo niya. No? Usahay kita mag-ampo ra tag-as pod kaayo. No? Natay mga practice ani nga kanang ambot na pa ba na ron? Na alas 3 kadlawon mang mata. Although, importante man yun na, no? Tungod kay naandan naman na nga mga practice nato, mga naandan nga mga practice nga adunay pipilagyod nga mangmata og alas 3 kay mao na gisugo sa mga katigulangan. In fact, dito sa Sinuyak, dito sa kong parokya nga naasaynan, na mga pipila anak nga mangmatag yun sila alas 3 dayon magrosaryo. Manggawa sa ilang mga kwarto ug maggrosaryo. Luoy kay itong mga bata dito tungod kay lami pa man itulog. Pero kana lagi kay naandan motong mapugos gyud sila og mata alas 3. Inoon dili ko mo practice ana kay mas maayo man gyud nga tudloan nato ang mga bata sa pag-ampo. Walay problema na. Pero ang pangutana ni ana, nakapaunsa man nimo ang imong debosyon sa pagrosaryo nga mamata kag alas 3. Nakapaunsa nimo ang imong gibuhat nga debosyon sa pag-ampo. Sige kag ampo and yet wala na usab imong batasan. Taas kag pag-ampo and yet ngilad gihapon tag batasan. Mo nang usa sa mga angay natong atong pamalandungan, ang pag-ampo unta maoy makapahimo natong suod ngadto sa Ginoo. Ang atong mga pag-ampo mauntay makapahimo natong mayong tao. Mayong tao. Munang the Lord does not need our lengthy prayers. Wa nang hinanglan ang Ginoo sa tuang taas nga pag-ampo. What the Lord needs is our sincere nga pag-ampo. Kanang matinulanon nga pag-ampo ba? Dili maguna to mailad ng Ginoo. He is God who is all-knowing. He knows everything. Sa giingon pagani sa Ebanghelyo, sa wala pagani ka mangayo, kabalo na ang Ginoo sa imong panginahanglan. No? Kabalo na sa imong panginahanglan. He knows everything. Manang dili kinahanglan tag-aso na itong mga pag-ampo, aron ipasundayag kunuhay nga kuyawan na siya, makalahutay may pila ka oras, dihag
kanang pag-ampo. Daghan lagi ka o giampo, pero dili po sincero ang imong intensyon. Dili po matinud-anon ang imong tumong. Kay kana lagi gusto kang daygon, gusto kang tawgon nga balaan. No? The Lord does not need our lengthy prayer. Wa siya nanginanglan sa itong mga tag-as nga pag-ampo, kundili ang pagkamatinud-anon sa itong buhat sa pag-ampo. Ikaduha, the Lord does not need our lengthy prayer, but a faithful prayer. Kana bang niampo ka, aron dili ka daygon sa mga tao, tungod kay taas kay ka, o panahon diha sa pag-ampo, ang gikinahanglan sa Ginoo nga sa atong pag-ampo, kana bang nakapahimo nimong suod ngadto sa Ginoo, and you become very dependent ngadto sa Ginoo. Munang giingnan gani niya ang iyang mga tinun-an, gitudloan niya nini pag-ampo sa amahan namo, no? Munang gitawag siya preamble prayer. Kaning Our Father is a preamble prayer, kanang model of all prayers. This is how you pray. Nga ang imong pag-ampo mao'y maghatod nimo ngadto sa kanang kasuod ngadto sa Ginoo. Every time nga moampo ka, kana bang mahimo kang mas masaligon ngadto kaniya. Adun ako'y classmate sa una sa theology. Wala to siya na pare, no, si George Grampon. Kato kong classmate, siyempre sa dili pa magsugod ang among usa ka subject, mangutan na maging ng professor unsa imong idea about prayer. Kato akong classmate, nitubag siya og prayer is power. Mubo kayo, and yet very concrete very concrete definition of what is prayer. Prayer is power. Katong una di ko kasabot. Maraman nagikang Ernie Baron bay. Knowledge is power. Imo lang gi-adapt sa imong kaugalingon nga imong gihimong prayer is power. Pero tinuod ba iya gyud? Prayer is power. Our human life is very fragile. Atong hinumduman, our human life is very fragile. Masakitan ta, maapektuhan ta sa mga problema, mag-uul ta, muhilak ta, mag-antos ta. This is how fragile our human life is. Apektado gyud ta sa unsay mga mahitabo nato. Now, naay pag-ampo nga pwede natong kakuhaan balik nining kusog, nining power sa pagpadayon out from the fragility of life. Bisag unsa kabugat sa imong problema, bisan unsa kabugat sa sitwasyon nga imong giatubang, pwede tang mahimong makanabang maisugon nga mopadayon nga molatas aning tanan kung magampo ta ngadto sa Ginoo. Tinuod gyud, no, prayer is power. Tungod kay ang atong kinabuhi very fragile. And we need God na mohatag nato sa maong kusog, gahom sa pagpadayon, sa pag-atubang, sa mga kahuyang, no, o fragility sa atong kinabuhi. Munang mga igsoon, gihagit kita karon diha na sa pagpalambo, sa ato ang espirituhanong bahin, sa atong kinabuhi, pinagis pag-ampo. Naunta, ang atong mga pag-ampo, mao'y maghatod kanato ngadto sa dugang nga panagsuod sa Ginoo. Ang atong mga pag-ampo maghatod kanato ngadto sa dugang nga obedience, at the same time kaning atong pagka masaligon ngadto sa Ginoo. Palihog manindong.